Mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Katrina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Nothing's Gonna Change My Love For You. Kasama Mabdus ka, day? Oo, Tumaw na. Maamahan ako. dili Ace. Unsa? Kat. Unsay buot nimo ipasabot? Dili ka maamahan. Kay ipakuha ko ni bata nga niya sa kuntian. Pero, Kat, dako ka ng sakon imo nang buhaton. Anong ipakuha man nimo? Barugan man ti ka. Pakaslan ti ka. So, gato kag malipay kung imo nang buhaton? O sa may pakaon nimo namo? Doon na ka ba'y trabaho? Kat, Mo na hinungdan nga dili ko gustong ipadayon ning bata ah. Kat, ay nagbuhata. Maluoy ka. Imo nang anak. Wa na makausap pa sa akong desisyon, Ace. Ipakuha ko ning bata kaysa duha unya mi mag-antos buhon. What? Nagpakuha ka? O, day. Kinuo ko in taon ni mo, day. Uy, kiunsa man nimo? Ako-ako ra. Nagpalit ra ko og tambal nga pampakuha sa akong kaila ra sab. Mauding luya ka. Hinday nga naman in taong nagpakuha man ka, uy. Aside nga dako kayo ng sa ng imong gibuhat, delikado pagit kaayo na para nimo. Wa ba ka magtanaw sa imong kaugalingon? Tanawa, oh. Luspad na kaayo ka. Day, Niyon sa man si Ace, ani. dili unta siya gusto pero wa siya nahimo. Day, Kat. Gusto na ko makigbuwag nimo. Kat, Sorry, Ace. Pero dili na ko. Kung ikaw, kontento ra kasi mo kinabuhi ngayon anak, way trabaho. Pwes ako dili. Kat. Maluoy ka. Mahal ti ka. Ace, dili ko mapakaon na nimong love na ako, uy. Ang akong gusto nga maningkamot ka. Pero doon na ba ko kay paningkamot? Wa! Mao makigbuwag ko nimo kay wa ko'y kaugmaon nimo. Makamingaw man sa dining, single kag balik. Karon pa ko na-excite og balik nga naana ko ikakita. Ay, okay ba kaning akong gisuloob, no? Ay, ako na akong bi okay ra ba ka ni? Oy, Katrina. Kanina raman kang nagsigig atubang anang samin. Wa pag ka mahuman? Na ako'y date, ma. Ah, na-entertain na dayon kanak. Uy, kadali basad good. Pag upagani mong nagbuwag ni Ace na, Ma, wa na ko magkabata, ma. Alangan man sa maghuwat pa ko nga naimuanhi ang panguyaban ko. Mayuntag na pa ko sa high school kay okay ra. gani unta to. Wa na ka magkabata pero nangita pag yung kaglain. Maayo na unta to si Ace kay nakaila na kaayo ta. Ma, unsa man tanan nakaila na kaayo ta pero wa si paningkamot. Ikaw ni nag-ingon mismo ma, nga wa na mi nagkabata pero hangtod ron, wa gyapon siya trabaho. Unsa man ni plano ni siyang kinabuhi? Katrina, ayaw gud pag-ingon ana, nak. Ang tao no imposible kaayo nga way plano. Tingali, dili pa lang jud iyang oras. Dili kay abig maunay gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ihatag dayon na sa Ginoo. Bisag unsaon pa nimong paningkamot kun dili pa oras, dili pa gyud na mahitabo. Og kadto si Ace, nakasiguro kung doon na gyud to'y plano tong bataa. Walang gyud tingali nimo makita iyang paningkamot kay pulos na lang mga sayop imong nakita niya. Sige na ma, oy. Mato na ko kay tingaligan, naghuwat na to na ako ron akong kadate. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Dili pa kayo dugay. Okay ra. Ah, sige na, lingkod na. Wow. Guwapa kay ka tonight. Ikaw, sad. Gwapo sad kaayo karon. Okay, mag-order una ta. Una tang padayon og istorya. Sige. Gisugot na ti ka, Alex. Yes. Thank you, Kat. Basta isaan ang bayat nako nga. Dili ko nimo pasakitan, ha? Ako isaad, Katrina. Salamat, Alex. Wow ha. Kadali good. Unsa man say dugayan, uy. Unya. Wa na sad gyud manawag si Ace nimo. Wa na. Da, may rasad, uy. Dili na sad ko interesado pa niya. Well, naa naman gyud kay bagong kalipay ron day. Well, good luck na lang. Hopefully nga mao na gyud na. Ma. Alex, pwede ba? Hunungaw na ng pagsige ni duwa sa cellphone. Sa muka nimo eh. Mag 3 years na lang ta pero wag gyapon ka na usab. Di ka puyin ako, Alex. Wag rin kahisgot bahin sa tong kasal. Usa? Uy, Katrina. Wa pa na sa kunahuna, uy. Gusto pa kog lingaw-lingaw. Unsa? Sa ato pa wa pa gid kay plano para nako. Abi nimo gipulaan na kay ko ni sitwasyon nako. Makibuwag na ko nimo. Fine. May ra sad uy, aron malibre na ko. Samo kay ka uy. Grabe ka ka-controlling. Tingali gigabaan ako sa kong gibuhat kay Ace, tay, no? Um, pwede, oo. Kay awa ha. Bisan og ingon ato si Ace, day. Grabe kaayo to sa mo atiman nimo. Tanang efforts, oras, iya gyud gihatag nimo. Sa una, Kumusta na ka si Ace, no? sa akong nahibaw-an, wa na gyud kuno si paramdam bisag usa sa atong mga friends. Ambot lang ka kung hain na siya karon. Gimingaw man hinuon ko niya, tay. Day, Kat. Kumusta naman ka? Mia, okay, okay na. Maayo hinuon, day. Doon ako ibalita nimo. Unsa man? Doon ay reunion ang atong batch. And guess what? Mo-attend si Ace. Sure ka, day? So, ano man, maapil ka? Oo, moapil ko, ana, day. Gusto ko makikita niya. Gusto ko mangmusta niya, day. Oy, excited! Wala. Hoy, Katrina! Hanili! Kumusta naman mo, oy? Nia, okay ra. Gwapa gihapon. Ay, huwag nga po'y makalabas sa community. Sa itong batch, no? Excited ako makita sa buwan na itong mga kauban, oy. Unsa kay dagway nila sa? Si Ace, wa pa? Ay, matindi ay. Huwag man ko magparamdam. Naamay nag-ingon ako nga, muatan ko na siya. Oy, basig di mo na yun, oy. Basig na-hurt pa siya sa imong pakibuwag niya. Hala, si Ace na? Asa ba? Ay, oh. Uy, hala! Nagwapo! Kat, kumusta? Ace. Ah, Nia, okay ra. Ikaw. Murag lahi ka naman kaayo. Um, niya, naningkamot in tawag mayo. Ay, dali, dali, dali na mo, dali na mo. Ay, mga na ta, dali mo. May butang mo, dali, oy. Ah, tara ninyo. Bye, bro. Nice seeing you again. Bye. Day, asinso na kita kayo si Ace, oh. Na may sakyanan. Ah, day, pwede ka nahisa ka. Natabukan Makikistorya lang kog kadiyot niya. Sige, day. Ace, Oh, yes, Kat? sorry. Oh. Huh? Sorry sa akong nabuhat sa una. Grabe ako pagmahay, Ace. Nahiba ko dili na utaangay nga makikistorya pa ko nimo bahin sa tumpas kay ako mo'y nakikuwag nimo. Ako mo Kat, okay na to. Gipasaylo na tika. O, Nagpasalamat sa ko nimo kay tungod nimo. Mas naningkamot gid ko. Ug dako kay ko pasalamat pod kay nakapares kog buotan nga asawa. Minyo na ka? Oh, ha? Wala ka mahibaw? Ah, oo, minyo na ko eh. Kasal ko sa huwes. Last year lang, kay namabdos man siya. Pero plano na mong magpakasal balik pohon sa simbahan. Mao ba? Oo. Ah. Ah, Kat, una na ko ninyo ha. Ipangitan ako sa akong asawa, gud. Sige, Ace. Aamping. Mao kita mga higalang kaagi ni Katrina nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Nothing's gonna change my love for you.